Samuel 28. Yatong panahon na nagtigom ang kasundaluhang Filistihanon aron sa pagpakigubat sa Israel. O giingnan ni Akis si David, kinahanglan nga ikaw ug ang imong mga sakop muuban kanako sa panggubatan. Si David miingon kang Akis, maayo hinuon aron makita mo unsay mahimo niining imong ulipon. Si Akis miingon, maayo kay himuon ko ikaw nga akong bodyguard sa tibuok kong kinabuhi. Nining higayuna patay na si Samuel ug ang tanang katawhan sa Israel humanang nagbangutan tungod kaniya ug nalubong na nila siya didto sa iyang syudad sa Rama. Nahinginlan na ni Saul gikan sa Israel ang tanang tigonsulta og mga espiritu ug mga salamangkero. Nagtigom ang mga Filistihanon og unya nagkampo sila sa lungsod sa Sunem. Sa laing bahin, gitigom usab ni Saul ang tanang mga Israelita ug nagkampo sila sa bukid sa Gilboa. Sa pagkakita ni Saul sa kasundaluhan sa mga Filistihanon, nalisang siya pag-ayo. Sa dihang nagpakisayaw si Saul sa Ginoo, wala siya tubaga bisag pinaagi na lang sa damgo o sa urem o sa mga propeta. Mingon si Saul sa iyang mga sulugoon, pangitay ako ninyo babay nga tikonsulta og mga espiritu nga akong kapangutanan. O miingon kaniya ang iyang mga sulugoon, adunay tigpakig sultig mga espiritu didto sa Endor. Busa, nagtakuban si Saul ug nagsulob siya laing bisti. Sa pagkagabi miadto siya sa Endor kinuyugan og duha ka lalaki. Miadto sila sa tigkonsulta og mga espiritu ug giingan niya, ipakita kanako ang umabot pinagi sa usa ka espiritu ug paduula kanako ang espiritu sa tao nga akong hinginlan. Mingon kaniya ang babay, nasayod katingali sa gibuhat ni Saul. Kipapatay niya ang mga tikonsulta og mga espiritu ug ang mga salamangkero sa Israel. Nganong inyo man akong laangon aron ipapatay? Apan nanumpa kaniya si Saul sa ngalan sa Ginoo. Ipanampa ko nga dili ka unsaon tungod niining butanga. Unya ang babay miingon, kinsa may akong sangpiton? Miingon siya, paanhia ang espiritu ni Samuel. Sa pagkakita sa babay kang Samuel, misyagit siya o giingnan niya si Saul. Nganong gilimbungan mo man ako? Si Saul kamandiay? Ang hari miingon kaniya, ayaw kahadlok. Unsa may imong nakita? Mitubag siya, nakita ko ang usa ka espiritu nga mitungha gikan sa yuta. Nangutana si Saul unsa may iyang panagway, ug ang babae miingon, usa ka tigulang nga lalaki nga nagkupo. Og si Saul nakasabot nga kadto mao si Samuel og miluhod siya og miyukbo agi pagtahod. Unya, miingon si Samuel kang Saul, nganong imo man akong gitugaw o gipabalik sa kalibutan? Mitubag si Saul, nahasol ako pag-ayo kay gisulong ako sa mga Filistihanon ug biyaan na ako sa Dios ug dili na siya motubag sa akong mga pag-ampo o pinaagi sa mga propeta o bisag pinaagi lang unta sa damgo. Busa gipatawag ko ikaw aron sultihan mo ako sa angay kong buhaton. O si Samuel miingon, nganong mangutana ka pa man kanako nga gibiyaan ka naman sa Ginoo ug nahimong kaaway niya? Gituman sa Ginoo kanimo ang iyang giingon kanako nga kuhaon niya ang gingharian gikan kanimo ug ihatag niya kini kang David. Kay wala ka man motuman sa sugo sa Ginoo
ug nagdumili ka sa pagpuo sa mga Amerikanhon o sa ilang kahayupan, gihimo kini sa Ginoo kanimo. Dugang paniini, ikaw ug ang Israel itugyan sa Ginoo ngadto sa mga Filistiyanon, ug ugma ikaw ug ang imong mga anak motipon na kanako. Itugyan usab sa Ginoo ang tanang kasundaluhan sa Israel ngadto sa mga Filistiyanon. Unya diha-diha natumba si Saul ug nahapla si yuta uban sa tumang kahadlok tungod sa gisulti ni Samuel. Wala na siya'y umuy kay wala man siya'y kaon sa tibok adlaw o gabii. Ang babae miduol kang Saul o sa pagtan-aw niya nga nalisang si Saul, miingon siya, "Ania ang imong sulugoon nga nakatuman na sa gisugo kanako, sa walay pagsapayan, unsay akong dangatan. Busa pamatiya usab ang isulti niining imong ulipon. Tuguti nga dulutan ko ikaw pagkaon aron mabaskog ka o makapadayon sa imong panaw." Midumili si Saul sa pagkaon og miingon, "Dili ko mukaon." Apan gipugos siya sa iyang mga opisyal o sa babae, busa miuyon siya. Unya, mibangon siya og milingkod sa higdaanan. Ang babae may pinatambok nga natingbaka sa iyang balay o gidali niya kini pag-ihaw og nagmasa siya harina og naghimog pan nga walay patubo. Unya, gidulot niya kini kang Saul o sa iyang mga opisyal o nangaon sila. Unya, nanglakaw sila ni anang gabi una.